sa Mark chapter 12 ingon po sa Ginoo sa Marcos 12. Ug siya misugod sa pagsulti ngadto kanila pinagi sa mga sambingay, usa ka tawo nagpatanom og usa ka parasan ug nagpahimutang og kural sa palibot niini ug nagkalot og usa ka dapit alang sa sudlanan sa duga sa paras ug nagtukod og usa ka turi ug mipiyal ini ngadto sa mga mag-uuma ug miadto sa layo nga dapit ug sa tukmang panahon siya mipadala ngadto sa mga mag-uuma sa usa ka sulugoon aron siya unta makadawat gikan sa mga mag-uuma sa abot sa parasan ug sila midako kaniya ug mibunal kaniya ug miabog kaniya nga walay dala ug usab siya mipadala ngadto kanila og laing sulugoon ug ngadto kaniya sila mibato ug nakasamad kaniya sa ulo ug miabog kaniya nga gipakaulawan ug usab siya mipadala og lain ug siya iya ilang gipatay ug daghan lain pa nga nagabunal sa pipila ug nga nagapatay sa pipila apan tungod kay may usa ka lalaking anak ang iyang pinalangga kaayo siya mipadala kaniya usab nga katapusan ngadto kanila nga nagaingon sila motahod sa akong anak apan kadto nga mga mag-uuma mingon diha sa ilang mga kaugalingon kini mao ang manununod dali atong patyon siya ug ang panulundon mahimong atoa ug sila midako kaniya ug mipatay kaniya ug milabay kaniya pagawas sa parasan busa unsang buhaton sa galon sa parasan siya madtong patay sa mga mag-uuma ug muhatag sa parasan ngadto sa uban ug wala ba kamo makabasa nini kasulatan ang bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhan sa sukaranan kini buhat sa Ginoo ug kini katingalahan sa atong mga mata ug sila nagtinguha sa pagdako kaniya apan nahadlok sa katawhan kay sila naibalo nga siya misulti sa sambingay bato kanila ug sila mibiya kaniya ug miadto sa ilang padulngan ug sila nagpadala ngadto kaniya sa pipila sa mga Pariseo ug sa mga Herodianhon sa pagbiti kaniya sa iyang mga pulong ug sa diha nga sila nangabot sila nagingon ngadto kaniya magtutudlo kami nahibalo nga ikaw wala magtagad magtutudlo kami nahibalo nga ikaw tinuod ug wala nagapalabi ni bisan kinsa nga tawo kay ikaw wala magtagad sa persona sa mga tawo apan nagatudlo sa dalan sa Dios diha sa kamaturan subay ba sa balaod ang pagbayad sa buhis ngadto ni Cesar o dili kami ba mohatag o kami dili mohatag apan siya nga nahibalo sa ilang pagpakaron ingnon miingon ngadto kanila nganong nagtintal kamo kanako dadi ako sa usa ka dinaryo aron ako makasusi niini ug sila midala niini ug siya nagingon ngadto kanila kang kinsa kining larawan ug kinulit nga litra ug sila mingon ngadto kaniya kang Cesar ug si Jesus nga nagatubag mingon ngadto kanila ihatag ngadto ni Cesar ang mga butang nga iya ni Cesar ug ngadto sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios ug sila natingala kaniya unya midul ngadto kaniya ang mga Saduceo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw ug sila nangutana kaniya nga nagaingon magtutudlo si Moses misulti kananhi kanamo kun ang lalaki igsuon sa usa ka tawo mamatay ug mibiya sa iyang asawa ug wala nagbilin ug mga anak ang iyang lalaki igsuon kinahanglan makiminyo sa iyang asawa ug mopasanay og liwat alang sa iyang igsuon karon dahil pito ka lalaking managsuon ug ang una nang asawa ug nga namatay nga wala nagbilin og liwat ang ikaduha nakigminyo kaniya og namatay ni nagbilin siya og usa ka liwat ug ang ikatulo sama sa ingon ug ang pito nakaangkon kaniya og wala nakabilin og liwat sa katapusan nga ang babae namatay usab busa sa pagkabanhaw sa diha nga sila mobangon kang kinsa nga asawa siya kanila kay ang pito nakaangkon kaniya isip asawa ug si Jesus nga nagatubag mingon ngadto kanila busa wala ba kamo nga sayop tungod kay kamo wala masayod sa mga kasulatan ni sa gahom sa Dios kay sa diha nga sila mabuhi gikan sa mga patay sila dili magminyo ni igahatag sa kaminyoon apan sama sa mga anghel nga anaa sa langit ug nga mahitungod sa mga patay nga sila mabanhaw wala ba kamo makabasa diha sa baso ni Moses giunsa nga diha sa kahoy-kahoy ang Dios nakigsulti ngadto kaniya nga nagingon ako maong Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob siya dili ang Dios sa mga patay apan ang Dios sa mga buhi usa kamo sa labihan nga sayop o usa sa mga eskriba milulog sa pagkadungog kanila nga nagalantugi o nakasabot nga siya mitubag kanila nga maayo nangutana kaniya hain ini ang unang kasuguan sa tanan si Jesus mitubag kaniya ang unang sa tanang kasuguan mao kini paminaw o Israel ang Ginoo nga atong Dios usa ka Ginoo ug ikaw may gugma sa Ginoo imong Dios sa tibok nimo kasing-kasing ug sa tibok nimo kalag ug sa tibok nimo hahuna ug sa tibok nimo kusog kini ang unang kasuguan ug ang ikaduha sama ini nga mao kini ikaw may gugma sa imong silingan sama sa imong kagalingon walay lain nga kasuguan nga labaw pa kanila ug ang eskriba mingon ngadto kaniya maayo magtutudlo ikaw nagsulti sa kamaturan kay adunay usa ka Dios ug walay lain gawas kaniya ug ang paghigugma kaniya sa tibok nga kasing-kasing ug sa tibok nga sanabutan ug sa tibok nga kalag ug sa tibok nga kusog ug sa paghigugma sa iyang silingan sama sa iyang kagalingon labaw pa sa tanang tibok nga mga halad sinunog sa mga ug mga sakripisyo ug sa diha nga si Jesus nakakita nga siya mitubag nga maginantayon siya mingon ngadto kaniya ikaw dili halayon gikan sa harian sa Dios ug walay tawo human niadto nangahas sa pagpangutana kaniya ug bisan unsa nga pangutana ug si Jesus mitubag ug mingon samtang siya nagtudlo diha sa templo nganong nag-ingon ang mga eskriba nga si Kristo mao ang anak ni David kay si David mismo mingon pinagis sa balaang espiritu ang Ginoo mingon sa akong Ginoo maglingkod ka sa akong tuo nga kamot hangtod ako mahimo sa imong mga kaaway nga imong tumbanan
Busa si David mismo nagatawag kaniya nga Ginoo ug nan sa unsang pagi nga siya iyang anak. Ug ang kasagaran nga katawhan naminaw kaniya nga malipayon ug siya mingon ngadto kanina diha sa iyang pagtulon-an pagbantay sa mga eskriba nga naghigugma sa paglakaw nga nagsulob sa tag-as nga mga bisti ug naghigugma sa mga pagtaho diha sa mga merkado ug sa nagunang mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug sa pinakaibabaw nga mga lawak diha sa mga piyesta nga nagtukob sa mga balay sa mga byuda ug aron sa pagpakaron ingnon naghimo og tag-as nga mga pag-ampo kini sila ang kadawat og mas dako nga hukom sa silot. Ug si Jesus milingkod atbang sa panudlanan ug mitan-aw giunsa sa katawhan pagutang sa salapi ngadto sa panudlanan ug daghang mga adunahan naghulog og daghan ug dihay miabot nga usa ka kabus nga byuda ug siya gihulog sa duha ka lipta nga nagbili og usa ka kudrantes ug siya mitawag ngadto kaniya sa iyang mga tinun-an ug nag-ingon ngadto kanila sapagkat tinuod ako mag-ingon na kaninyo nga kining kabus nga byuda nakahulog og mas daghan kaysa tanan kanila nga nagbutang ngadto sa panudlanan kay tanan kanila na naghulog gikan silang kadagaya apan siya gikan sa iyang panginahanglan mihulog sa tanan nga iyang nabatunan bisan sa tanan niyang kabuhian. Right, Miss Jones, natapos na po nato ang pagbasa Marcos 12.